Hello mga igsoon, maayong gabi sa tanan. Lain na usab nga higayon nga diin magapatalinghog na usab kita sa pulong sa Dios ug niining taknaa ang atong uluhan sa ato ang pagtuon niining kagabhion. Naguluhan siya steps to salvation. Ang paingon sa kaluwasan. Kung aduna mo'y balaang kasulatan igsoon, gusto nako awhagon kamo sa pagkuha sa inyuhang Biblia, tan-awa ug susiha nganha sa balaang kasulatan aron atong masayran kung unsay ang paingon sa kaluwasan. Ug gusto nako nga kamo mismo makabasa ug makasusi sa atong pagtuon karon. Sabayi ako ninyo igsoon, but before ta mo padayon sa unahan, ako kamong awhagon alang sa pagduko sa inyong ulo ug magampo kita. Ginoong Dios niining takna sa pagpamalandong sa imong mga pulong, amo ikaw gidapit alang sa pagpatiluwala kanamo. Among awhagon ang imuang kaalam nga mao'y tabang sa pagpasabot kanamo, ilabi na sa mga nagapaminaw o nagalantaw niini nga programa. Ikaw Ginoong Dios, magapanalangin ka namong tanan, pasabta kami sa masayon gayod ug pasayloa kami sa mga sala, diya lamang sa pangalan ug gahom ni Jesus. Amen. Igsoon, una nga steps nga akong ihatag na kaninyo, makita kana diha siya sa buhat 16 bersikulo 30 ngadto sa 31. Niini nga bersikulo igsoon, adunay usa ka tawo nangutana ngadto kang Pablo, Apostol Pablo, nga nag-ingon siya, magtutudlo, Senyores, unsa may angay namong buhaton aron kami makabaton sa kaluwasan? Si Apostol Pablo miingon ngadto kanila, tumuo ka sa Ginoong Dios o tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong mga panimalay. Una nga requirement sa igsoon, ang padulong sa kaluwasan, kinahanglan nga motuo ka kang Ginoong Hesus. Apan remember igsoon, daghan nga mga katawhan karon nga adunay pagtuo pero kulang sa word nga mingtuo. Sa unsang pamaagi nga kadaghanan mingtuo sila, adunay pagtuo rather, pero kulang sa word nga mingtuo or mingtuman. Nganuman tungod kay sa ilang kinabuhi, pagtuo na lang og wala na ang word nga motuo. Ako nang explain taod-taod. Now, first steps, ang padulong sa kaluwasan, you need to believe God, Jesus Christ. Ikaduha nga ang igsoon, makita diha sa buhat 3:19. Nga gani unsay giingon diha sa buhat 3:19. Ang Dios nag-awhag nga ang awhag niya kanato mao kini, pag hinulsol kamo ug pamali kamo kaniya aron mapala ang inyong mga sala. Una nga ang igsoon, mutuo ka kang Ginoong Hesus. Ikaduha nga ang mubalik ka ngadto kaniya ug maghinulsol. It means nga paduulon ka ngadto sa Dios ug ipahinulsol ka gikan sa imong pagpakasala. Now, nagkanayon ang iyang awhag.
Pamalik na kamo kaniya aron mapala ang inyong sala ug aron ang panahon sa kahayahay magaabot gikan sa atubangan sa Ginoo. Now, it is clear igsoon nga ang Dios nag-awhag kanato nga pabalikon ta ngadto sa iyang kiliran. Ug kana nga awhag iya kanang gisangon nganhi kanato aron sa ingon ni ana makabaton kita sa kaluwasan. Yes, ang saad niya igsuon nga sa diha kung mobalik kita, panahon nga kung mobalik kita ngadto kaniya, ang iyang mga saad kasaligan. Sumala pa diha giingon sa 1 Juan kapitulo 1 ug 9. Now atong basahon igsuon 1 Juan kapitulo 1 9 nga nag-ingon siya, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makaturunganon nga tungod ni ana mopasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo gikan sa kanato gikan sa tanang pagkadili makaturunganon. Mao ni ang saad kanato mga igsuon nga kung sa panahon mo balik kita ngadto sa tiilan sa Dios, siya andam nga magadawat kanato ug magapasaylo sa tanan nato nga mga sala. Ug walay pagaduha-duha igsuon kung ikaw nabalaka nga bisan sa imong kinabuhi karon, kung imong gibati nga ikaw makasasala na kaayo, nga gani pa sa uban magaingon sila, mahadlok na kami mosulod sa simbahan tungod kay masangko ng among sungay sa purtahan. Apan igsuon kana nga panghunahuna tawhanon lamang. Apan lahi ang atong hunahuna ug lahi ang hunahuna sa Dios. Ang atong hunahuna negatibo, apan ang hunahuna sa Dios kanunay positibo, alang sa pag-awhag ug pagtawag ngadto sa makatawhan nga iyang gimahal ug iyang gipakamatyan. Una, patuuhon kita ngadto sa Dios, kinahanglan mutuo ta ngadto kaniya. Mutuo, believe. Ikaduha, pabalikon ta o pahinulsulon ta sa atong mga sala. Ikatulo nga ang sa atong pagbalik o pagduol ngadto kaniya, siya anda mo pasaylo ug mohinlo kanato sa tanan nato nga mga sala. Ug ang ikaupat nga ang igsoon ania, makita kana siya diha sa 1 Juan 3:4. Okay? 1 Juan 3:4. I-take note igsoon. 1 Juan 3:4. Nga ingon dinhi nga ang Dios nag-awhag kanato nga kung mubalik kita ngadto kaniya, siya andam nga mudawat kanato ug mopasaylo sa atong mga sala. Apan kung sa atong pagkatawhanon igsuon, magapadayon kita diha sa pagpakasala ug magapadayon kita sa paggahi sa ato ang kaugalingon, sa atong kasing-kasing nga dili gayud ta muduol nganha sa Dios. Ang iyang giingon sa 1 Juan 3:4 nga kung magpadayon kita sa pagpakasala, nagahimo kini ug nagapasabot kini nga naglapas kita diha sa iyang mga balaod. Akong basahon, ang tanan nga naghimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Now igsuon, minahal ko nga mga kaigsuonan, kung imong gibati nga ikaw karon
anaa pa nagapabilin diha ug naglunang diha sa pagpakasala, ang Dios nag-awhag kanimo igsoon, balik ngadto kaniya. Kay siya dugay nagpaabot kanimo ug siya andam nga modawat kanimo ug mopasaylo kanimo sa tanan nimo nga mga kasaypanan. Ug niini nga taknaa, kung ikaw magadumili sa pagdawat sa awhag sa Dios, ako magaingon nga ang pagpadayon diha sa pagpakasala mao man ang paglapas sa balaod sa Dios. Now, ikalima nga ang igsuon, padulong sa kaluwasan. Roma 6:23. Nga kung sa pagpadayon sa atong pagpakasala igsuon, pagpagahi sa atong ulo, atong makita ug atong mahibal-an igsuon nga adunay bayad sa sala. Consequence igsuon nga gitawag kanang mao kanay bayad sa sala, nga kung dili nato nasibiyaan, mosangko na siya igsuon ngadto sa lunganan. Ni ay igsuon ang pruweba, no? Makita diha sa Roma 6:23 unsay giingon. Roma 6:23 nga kung magapabilin kita diha sa pagpakasala, mosangko ug moresulta kini diha sa kamatayon. Ang bayad gikan sa sala mao ang kamatayon. Kimani igsoon, ang Dios nag-awhag ug nagtawag kanimo, balik ngadto kaniya. Kay andam siya modawat kanimo kanako. Apan kung ikaw magapabilin sa pagpagahi sa imong kasing-kasing, yes, ang Dios usab nag-ingon nga ikaw nagapadayon sa pagpakasala o kana nga sala mo santop kana sa kamatayon. Apan kung ikaw naghandom sa kinabuhi, naghandom nga mabuhi, lakip ang imong panimalay, balik ngadto kaniya. Kay ang bayad sa sala igsuon mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Mao na ang saad sa Dios nga kung sa panahon mo balik kita ngadto kaniya, siya magahatag kanato og kinabuhi, gasa nga diin wala nay katapusan igsuon nga kinabuhi, no? Eternal life, kinabuhing dayon. So mao na siya igsuon nga kinahanglan mamali kita ngadto sa Dios. Og ikaunom nga ang igsuon, ang Dios magahatag kanato sa kinabuhing dayon kung sa panahon nga mo respond og mo dawat kita sa iyang awhag. Og ikaunom nga ang igsuon padulong sa kaluwasan mao kaning makita diha sa Juan 3 ngadto sa 5. Okay? Juan 3 ngadto sa 5. Ato daw basahon igsuon Juan 3 ngadto sa 5. Okay? So niya Juan 3 ngadto 3 Juan 3:3 ngadto sa 5. Nag-ingon din higson, og si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kon ang tawo igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man paghimo nga iganak ang tawo tigulang na siya? Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan ug mahimugso? 5. Og Jesus mitubag, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kon ang tawo igaanak sa tubig ug sa espiritu,
dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Igsoon, ang sa kaluwasan, dalan paingon sa kaluwasan, igsoon, mao nga gikan sa pagdawat ug pagtuo ngadto kang Ginoong Hesus, dawaton nimo si Jesucristo nga imong manluluwas pinaagi sa santos nga bautismo. Yes, Marcos 16:16 ang giingon, ang motuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo pagahukman sa silot. It is clear, igsoon, nga ang di ay padulong sa kaluwasan, steps by step, nga diin makabatunta sa kaluwasan, niya gihatag, igsoon, gisaysay sa balaang kasulatan, nga dawato na to sa Ginoong Hesus, tuuhan, o maghinulsol kita atong isugid ang atong mga sala ngadto kaniya. Kay siya anda mo pasaylo, o ang bugti niya na mao ang gasa nga kinabuhing dayon alang ni adtong motuo kaniya. Ikapito nga ang igsuon sa kaluwasan, okay? Kaluwasan. Makita diha sa ikaduhang Korinto 6:17. 5:17 igsuon. Ikaduhang Korinto 5:17. Daw? So, basahon na to igsuon. 5:17. Nagingon dinhi, busa kon ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang nang nagpangagi na, tan-awa ang bag-ong mga butang na hiabot na. So, in times nga kung dawato na to si Ginoong Jesus sa atong kinabuhi, that is the time nga ang atong kinabuhi na bag-o na. We are no longer sinner, okay? Dili na ta makasasala sa atubangan sa Dios. Tungod kay nianang panahona, ang Dios mismo mideklara nga ikaw usa na ka matarong nga tawo ug dili na usa ka makasasala. Ug nianang higayuna, igsoon, ang gasa ug saad nga gitanyag sa Dios nianang taknaa, iya nang gipatik nganha sa imong kinabuhi. So, ang atong buhaton na lamang kung unsaon nato pagmintinar kanang gasa ug saad sa Dios nga iyang gihatag nganhi kanato. Ang pagkinabuhi isip Kristohanon, igsuon, imintinar nimo ang kinabuhi nga Kristohanon. Like for example, igsuon, kung ikaw estudyante, first nga klase moingon ang inyong profesor, karon nga class karon nga taknaa ang inyong grado 100%. O sugod ni ana, dilibot pasabot nga sa first class, sugod sa pagklase ninyo, mumintinar ng 100% nga grado nimo, kung dili na nimo siya mintinon pinaagi sa pagpaningkamot nga ma-perfect nimo ang quiz ninyo, unya ang exam, unya labaw sa tanan ang attendance. Dilibot pasabot nga 100% imong grado tungod kay gideklara sa Ginoo nga 100% na imong grado, unsa? Dili na nimo kinabuhian, dili na ka maningkamot, dili na ka mosulod sa klase tungod kay gideclare na gud 100% na imong grado. No, dili nga ana nga perception, mga higala. Ang tinuod nga pagkalinuwas, ang tinuod nga kining estudyante, kung gamito nato atong utok ug hunahuna, igsuon, once nga ideklara nga mauna na imong grado, nagkinahanglan na siya og pagpaningkamot.
nagkinahanglan na siya og strategy unsaon nimo pagmintinar kana nga grado nga gihatag sa inyong preposyo sa inyong maestro. It the same igsoon sa atubangan sa Dios nga sa panahon nga gihatagan ta sa kaluwasan aduna usay ang igsoon unsaon nato pagmintinar ni ana nga gasa nga gihatag sa Dios. Ug mauna nga atong kinabuhian ang atong pagkiniluwas pinaagi sa pagtuman ngadto sa iyang gipangtanyag nga ni kanato. Pinaagi sa pagkinabuhi nga bag-o atubangan kaniya ug dili na diha sa kinabuhi nga pagkamasalaypon. Okay? So ikapito, ikawalo nga ang igsoon sa kaluwasan makita diha sa Galacia 2:20. Okay? Galacia 2:20. Atong basahon igsoon nag-ingon dinhi sa Galacia 2:20 nga gilansang ako sa krus uban kang Kristo, dili na ako ang nabuhi kun dili si Kristo ang nabuhi sulod nako, ug ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong gikinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. It is clear igsoon nga sa panahon di ay nga dawato nato si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi, isip mo ay personal nga manluluwas. Unsa? Bag-o na kita nga binuhat diha atubangan sa Ginoo. Tungod kay ang atong mga sala, ang ato tanan nga mga kasaypanan gilansang na uban ngadto kang Kristo. Ug pinaagi ni ana nabuhi kita pag-usab, nakabaton kita sa kagawasan, nalingkawas kita diha sa ang sa pagpakasala ug nakadawat kita sa kinabuhi nga maoy gasa nga gihatag sa Dios. So it means igsoon nga niining higayuna ang atong kinabuhi dili na dili na ingon nga anaa diha nagapabilin sa pagpakasala, kung dili ang atong kinabuhi aduna nay paglaom igsoon beyond niini nga kalibutan, nga bisan pa man mupanaw ta niining kalibutan adunay ganti ug saad nga nagpaabot kanimo kanako igsoon. Tuohi lamang ang Dios kay siya dili gayud magapakyas kanimo sa iyang saad nganhi kanato. Now, ika-siyam igsoon nga ang paingon sa kaluwasan. Now makita kana siya igsoon sa ikaduhang Timothy 3:14 ngadto sa 15. Nag-ingon siya igsoon, apan ikaw magapadayon diha sa mga butang nga imong nahikat-unan ug imong ginatuuhan pag-ayo, sanglit ikaw nahibaluman kung kinsa ang imong nahikat-unan niini, ug sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga magagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. So sa panahon nga dawato nato si Ginoong Hesus atong kinabuhi igsoon, it is the time nga diin mo ay magtudlo ug maggiya kanato ang atong pagtuo ngadto sa Dios, maoy atong paglaom igsoon, mo'y atong hinagiban alang sa paggiya kanato sa dalan padulong sa kaluwasan. O kining pagtuo igsoon magkuyog ding duha. Ayaw pag-ingon nga pagtuo na lang dili na ka mualagad ngadto sa Dios tungod kay aduna kay pagtuo. As what I have said igsoon,
nga daghay mga tawo nga adunay pagtuo sa Dios apan kulang sa word naming tuo. Igsoon, ako magaingon nga kung aduna kay pagtuo apan wala kay buhat, kulang ka sa word nga motuo, buot pasabot patay ang imong pagtuo. Nganuman, kung ang atong pagtuo igsuon ubanan natog buhat, it means to say nga kana nga pagtuo buhi na siya nga pagtuo, tungod kay ang pagtuo ubanan natog buhat, mapakita nato kung unsa ang ato nga pag-ehersisyo igsuon, giunsa nato pag kinabuhi ang gasa nga kaluwasan nga gihatag nganhi kanato. Now, adunay mga uban igsuon nga motuo na lang sa Dios. Pagtuo na lang ngadto sa Dios apan dili na sila motuo. Nganuman, tungod kay gideklar sa Dios nga pinaagi sa iyang grasya kita nakabaton sa kaluwasan, apan hinumdumi nga ang pagkabot sa kaluwasan igsuon, ang pagpakita sa atong gugma ngadto sa Dios, ipakita pinaagi sa atong buhat igsuon, nga nagaingon nga kung nahigugma kamo kanako, tumana ang ako mga sugo. Juan 14:15. O sumala pa diha sa unang Juan 2 versikulo 3. Okay? Nga nag 3 o 4 nga nag-ingon nga kung aduna may magaingon nga ako nakaila kaniya apan wala siya magatuman sa akong mga sugo, baka kon kana siyang tawhana. So it meant to say igsuon masabot nato nga sa atong kinabuhi, kung ikaw nagtamod nga aduna kay pagtuo apan wala kay buhat igsuon, wala na nimo gikinabuhian, I tell you, kana siya nga pagtuo patay o wala na siya nagalihok. Apan kung aduna tay pagtuo ug aduna usab tay buhat, pinaagi kay ang atong pagtuo igsuon, ipakita na nato siya pinaagi sa atong binuhatan. Kay gikan diha sa atong mga binuhatan, mapakita usab nato igsuon ang atong gugma, mo resulta na igsuon mapakita nato ang atong gugma ngadto atubangan sa Dios. Pinaagi sa pagtuman mo nang word, so what I have said igsuon, mutuo. Okay? Mutuo ngadto sa Dios. So ang ganti og saad sa Dios igsuon, klaro og kining klaro og tataw igsuon nga sa panahon nga mudawat ta sa pulong og mensahe sa Dios, ang ganti og saad giandam na sa Dios alang kanimo. Katapusan igsuon nga ang paingon sa kaluwasan makita diha sa buhat 3 versikulo 19 nga nag-ingon, pag hinulsol kamo o pamalik kamo ngadto sa Dios. Ngani pa nagkanayon igsuon, gisigundahan pa gyud diha sa Isaiah 55 versikulo 7 nga nag-ingon pabiyai sa daotan ang iyang dalan ug ang taong dili matarong ug ang Dios maluoy kanato kaniya ug siya andam mopasaylo. So nining takna igsuon, I hope nga atong nasabtan kung unsay awhag sa Dios nga kanimo kanako, nga nining taknaa siya nagapaabot kanimo nga moduol ka ngadto kaniya aron sa ingon ni ana iya kang gantihan, iya kang hatagan sa gasa nga mao ang kinabuhing dayon. I hope nga ang imong gugma magapabilin sulod sa imong kasing-kasing, nga dili nimo pagahion o dili nimo pagadumilian pagdawat si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, nga siya karon nagapanuktok sa imong kasing-kasing ug sa imong kinabuhi igsuon, andam siya moduol o muduyog kanimo
kung ikaw willing lamang mo dawat sa iyang mensahe niining taknaa. So bulahan ang tao igsoon kung ikaw maga patalinghog sa iyang mga pulong niining orasa tungod kay sumala pa sa giingon sa Deuteronomy versikulo 30, no? Versikulo 30 igsoon nga ngani pa no, dili 30, I'm sorry igsoon, Deuteronomy 16 versikulo 8. 30, no? 30 day. So, sorry. 30 day igsoon. Ako i-check. Makita siya sa Deuteronomy 30 versikulo 19 nga nag-ingon dinhi, gisangpit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi bato kaninyo niining adlaw nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong mga kaliwatan. So it is clear igsoon nga nining higayuna, I hope ang imong desisyon pilion nimo ang kinabuhi ug panalangin ngaron sa ingon ni ana niining higayuna makabaton ka sa gasa nga kinabuhi nga gitanyag sa Dios nga kanimo hangtod sa katapusan. Daghang salamat sa pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.